dunay sa akong baba. Pahimaya ang akong kalag diya sa Ginoo. Ang mapahubsanon makadungog ka nako og malipay. Nagatanaw sa matarong ug nagapatalingog sa ilang mga singgi. Ang Ginoo nagasudya sa mga nagabuhat ug dautan, aron dili na sila hinumduman sa hayutan. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa pagsangpit sa matarong namati kanila ang Ginoo ug sa tanan nilang mga kasakit giluwas niya sila. Ang Ginoo haduon sa gisulay nga ug silang nga naguol sa espiritu iyang giluwas. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa kaguol sa tawo nga matarong. Apan niining tanan ang Ginoo nagapalingkawas kaniya. Nagapantay siya sa tanan niyang kabukugan ug walay usa kanila nga mabalik. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa nagapatay sa daotang tawo ug ang mga kaaway sa matarong nagabayad sa ilang kalapasan. Apan ang Ginoo nagaluwas sa kinabuhi sa iyang mga ug walay mahulog sa kalapasan